karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balag tigi. Oh, katawa man ka? Katawa lang. Ah, gago ka gidi ay. Di ka kasabot. Filler. Ganli ko bisan unsa. Basta ang importante, makita ko ikaw ingon mga bata. Sip-sip. Sa sinugdanan sa itong paragkaila, dili ingon niya na ang imong ipakitang batasan ako. Buutan ka, upahiyom. Ganit tutukan pa ko ni mo tungkol kay may nagsama magitsura si mong bala. Pero kalit lang na usab ang imong kinaiyad rin ako. Ang taong doon nagay kausaban. Ug mahimo ba? Mulakaw ka na. Di ko gustong makakita nimo. Dili ka gusto magkakita na ako. Tungod sa katarungan nga mahigugma ka na ako. O nahigugma ka na gano'n na ako, Laura, pero imo lagi pugnan. Mao ba? Bisag unsaon. Filler ka gid. Wa ko mahigugma nimo. Maila ko kayo si mo tinanawan, Laura. May pagbati ka sa ko. Basin og nagdamgo ka. Pwes pamatunti ka. Ah! Yup! Unsa man? Nakamata ka na? Bisig ka pila pa ko ni mo sa pahan, Laura. Magpabiling magpaubos lang gihapon ko ni mo. Tito Jeff! Francel! Yay! Yan lagi si Tito Jeff! Tito! Francel! Karoon ka pa rin ni mata. Oh! Oh, Tito Jeff! Lipay kay ko niya ka. May kinisugod si Mami nga. Mani kagbalik din eh. Oh, kami pa yun sa kong anak. Ang nakakita ni Jeff. Tito Jeff! Bisan ka ni ako. Francel! Kusog kayong kuba sa kong dugan nga nakakita niya. Kinuo ko, tabangi ko. Nadili na kumahigugma sa lain pa. Oh, Mama, na! oh, kuan. Una lang mo ng tirang. Ni anata sa nagdagay ding tubig. Na anata sa tubangan. Sige na, Haring Aqualos. Sugdi na ang imong ritual, Haring Aqualos. Alam di na malangay. Sige. Ana, nihayag na ang nagdagay na yung tubig. Tanaw na to. Asa na to nakita makita ang imong laki. Di ko siya laki. Ako siyang bana. Gupta ko! Gupta ko! Sige, gupot! Sige ha, guglot ka. Animal! Wiset! Ito ba? Ipalagot ko. Ang anak ka na ni Laura. Ang kauban ni James. Kinahanglan mapauwi ko pagbalik si James sa Haring Aqualos. Mabalik na kita sa mama. Sige. Pero, adto na ta sa dapit na nahimutangan sa akong takobo. Ngano pa man? May kuhaon ko. Dali! Ay naman ka ang duha. Gumitin lang dito ha. Kaya mo na kong pansing bag. Oh, Gusto rin ka mangulata, ha? Dili, oy. Mag-practice ako sumbag ug patid. Gusto ba, gusto ka palitan ng pansing bag? Ha? Aron doon na kayo klaro nga praktisan. ay kasi nabot kit ang duha eh. Putdon ko na ng tanan itong Mas ulan. nandito ko ng pansing bag. Unsaon ko man sa paglikay. Nga sa ulan kay. Nakauyon man ni Jeff. O gusto niya nga permi sila makakita. Basta Magkauban permi. Magduka ko. Ay, Gusto ka gulan. ay kalisod ini oy. Ano yung matug sa akong sumbaganan? Mubalik ko sa akong kwarto. Di Sige. ko mugawas samtang Tito, na panagtawhan na. Nakita na ako si Day Laura nga nilili sa bintana. Wa siya kakita na ako nga di kaayo ko layo sa iyang nahimutangan. Si Day Laura ang iyang tinanawan o. Maklaro sab nga nagkagusto sab siya ni Dong Jeff. Og mailasab kaayo nga iya lang gipog nga ng iyang gibati. Hay,
Lisoda, gada ay ining tao nga musulti og period sa. Unya mo ahat yun og barog sa iyang gipanulti. Aron di yun matulisukan sa iyang gisaaran. Unsaon na lang. Oy hala, si Wasay tuod no. Be manawag ko be. Gimingaw na sab ko sa akong Wasay nga pabebe ay. Haring Aqualos, niya na ta din dapit sa imong dakong takubo. Mag-unsa pa man day ta dinhi. Kinahanglan makuha ko dayon si James gikan ni Laura. Nagkita na gyud ay sila. Giingnan na bitaw ti ka, nga di ta maglangay-langay. Pero wa ka gyud magunok pag ingon nako nga adtuon nato ning dapita. Usa ka na kong sayo pang iyong gibuhat, kupit. Unsay akong sayo? Sa una pa lang, ingnan ko ikaw, nawanan ko ang daan, na mao'y magpalangay nako sa akong tinuha ni Brea, ang mahal kong Laura. Haring Aqualos, Isopa ko mo. Huwag ako nakita sa sikretong kabalijokol, ang katinawan. Ang kinahanglang way makapugong ka na to. unsay katin-awan? Oh, Salilang ako at sinuon ko. Kinahanglang may piling ka din eh. Para mawa na yung makapugong ako sa akong pagkabuhaton sa maong lalaki na mao'y babag sa akong timuhan ni Brea. Asahan ko siya. Ganun ko siya sa pinagkuhan. Presyon ko si Kupit. Parang dili siya makadali sa pag-apas na ko. Ngadtos, mama. Ay, sakto ba yun tong akong nadungog gikan ni Muday? Wa ba lang ka ako mabungol? sakto nga imong pandungog ng tirang. Nga muduaw ta sa lubong ni Dong James? O lagi. O sige na, ilisin na ang bata. Samtang wa pa ang samkan. Kinsa man day? Si Ake? Usasab na siya. Doon na palain. Si Dong Jeff? Sige na nang. Day Laura, day wa ka mahadlok ni Aqualos day. Karong panahon na, wa kay maghaso nako sa Aqualos. Ang nakahatag og dakong kahaso nako karon. Kining duha ka mga lalaki nga wa ko kay bawkin sa sila. Mga samukan sa kong kinabuhi. Makasapot. Ay, bahala na lang. Unsa may bahala day Laura? Bahala na si Aqualos. Kung iya magkumapatay, musugot ko. Ha? Basta isaad niya, dili niya hilabtan ang akong anak. Ug dili niya lunusan sa pagkaon si Francil. Day ayaw lang pagsulti anak day oy. Manlimbaw taon akong balibo anang imong gisulti day. Wa pa man ko kakitaan ng Aqualos. Pero na-imagine ako day no nga di gyud na mahitsura ang iyang dagway day. Sige na nang, aduan ang bata. Magsakay lang baya ta og bus. Sige day. Karon, nakabalik na ko sa mama. Hari Aqualos! Hanimat! Agay! Usa man ka! Ayaw sige pangalit ya, Teking! Iugbok tanong karon. Naranti, oy! Parang nisugat na to! I'm the stupid! Ha? Akong gipreso. Ha? Magdali ko sa pag-ilis din akong gisulob kay basa ko. Doon na pa ko'y patyon. Doon na pagkay patyon! Kinsa man! Si James ang akong patyon. Nakita na day! Nakakita na day ka kung nasa si James karon! Hoy! Hoy! Mabatasan! Ayaw pagbiya! Ay ang upaw gibiyaan ko! Hoy upaw! Oh! Master Aki! Huwata ako! Daan pa jud ko nga mo abot ka. Mo lakaw ka? Nagkailis ka manggod? Dili kay klaro? Dili kay ako ra. Kami, ang akong anak. Ako og sinagtirang. Muduaw mi sa samang. Diin, gilubong ang akong bana. Si James? Unsa ko ng pangutanaha?
Kaya naapa pa ko dahil lain. Usaray na himo kong bana, Jeff. O kay wa may tao din sa apartment, pwede ka na makabiya. May lakaw me. Mukuyog lang hinuon ko. Dili mahimo. Mahimo ba? Hatagi may kagawasan sa kong anak. Di kay magsigi ka na lang og yampungad uban na mo. Laura. Tito Jeff! Oh. Francel! Uy, lakaw na. Lakaw na. Dili ko bubiya. Tito Jeff! Mukoy ka naman ni Mami Laura dito sa probinsya. Muduha man mi sa lubong ni Daddy. Oh, mukuyog ko. Dili ba, Laura? Nisugot kang mukuyog ko rin sa probinsya? Wa ko musugot. Mami, nagbad lagi ko. Nganong masuko man kang Tito Jeff? Mami, ayaw pagbad. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa akong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!